Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing saligan gawas sa akong kagwapo. Oh, kanay mong nautay, giyak mo na. Ano siya der? Kumahita ka, kanahita na sa Thailander. Mo na ginawa ko klarin tay. Oh, kanay ngapil ka ba ka tay, giyak mo na. Pitay. Makarita. Boss, ang sakit yung bisili rin dito, boss? Bisili. Bestseller na ako kay Pantay. Tanay siya iba, tawgi, Oh, kanang patay. Patay? Saan na patay? Mga tay ba? Tay. Ah, mga taytay. Oh, Mga taytay. Ah, maudi ka na mga tulay, taytay. oh. Lain sa tumnang sa ORCR. Lain ito ka tay. Gigi. Oh. Hindi lang sa may itchy, straight typhoon. Oh. Maudi ni di ay. Tao na sa dadarinsan. Katong nang gibalita sa GMA TV5. Oh, kato ba? Ni gawa sila komersyal sa Sistine. Sisitin. Oh, mao ni siya. Katong sa Cebu Catholic Television Network. Oh, mao ni siya. Mao na gini. Oh, sir, order, asa may imo ani? Kanang patay. Patay. Oh. Kanang patay niya, boss. Buhi pa na. O patay na gina siya. Pantay na kay Ah, patay. Kanang patay. Kanang patay. Patay. Sabi agad, 10 to 15 minutes lang. Tagpila man ni siya. Tapila man na. 59. Barato ra. Mao ni nakalami. Ano man? Nana sa mao ni lami nga pagkaon 169. Oh, patay ka ng 169 ha? Patay, ah. Ano nakalami? Patay dyan. Oh, patay ka na. Bantog bisili na 169. Sige, patay. Paabot namin, boss. Patay. Paabot namin dito. Kaya magpaabot ni Direa. Sige. Mau din nilami di ay. Oh, nilami dyan. Patay. Lutoon pa na, boss. Boss. Oh, naluto na, boss. Luto na. Wala pa, pero gawin na. Undawin na. Di hindi nagikan, boss. Thailand. Thailand di ay. Thailand, ay. Kani siya, attorney man eh. Ano man? Tanaw, dako kay hearing. Diyos. Patay. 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 Luto na. Luto na. Na. Okay. Ate, pakita. Ate, pakita nga naluto. Oh, naluto. Patay lagi na siya. Ate, pakita ang buyoyoy. Oh, boyoyoy, Elford. Helper. Oh, si Aris, muhit sa gamay. Oh, mahit si kamay. Oh, katong mana ba? Busog na ko, niya, pero mukhaon gyapon ba? Oh, mana. Oh, basta, amo lang watod. Oh, Sige. Mga pila ka minutes. mga pila ka minutes, boss? 5 to 10 minutes. 5 to 10 minutes. Boss, mo dapat ra mo gikas, boss? Dawat yun. Namoy scanner diha, boss. Oh, dala. Asa? Amo na. Kani, pwede ra scanner eh. Kani, di sa QR code. Nagay bangko, boss. May bangko. Oh, na ibang code. Bangko ani. Scanner lang na mo sa kay tarong mo scan ha. Ang tamar. Oh. Okay na boss, na-accepted na boss. Salamat na. Oh, nadawat na, boss. Dawat alamat kay boss. Salamat kay boss. Salamat kay boss. Ako
ako pa manaluto atong tay. Believe kay kuno ba? Ah. Nangarita nangaon ta hoy kwartahan. Oh. Biya. Jikas. Hoy, kwartahe, pero naman sin mong naong dito. Garantor man ay mong naong. Mo ba? Oo. Ay kahibong igamatan mo man na yung mga pulis gawas. Ha? Busog na ko. Oh, napabot ang ta sa tayo. Ah. Oh, harita sa manyaman kini. Ha? Oh. Oh, manyaman kini. Oh. Dapo din eh. Di ni manyaman Ano eh. ka mahayo, pinaskuhan, mayaman. Mao na ito papayron. Ah, Nakabayad din daw. ma'am, ngay ko ma'am, good afternoon. Abi na ko manghuhula pa. Man. Abi na ko magpahula. Pinaanak ko kasi ka. Ma'am, anong unsa man ning manyaman kini, ma'am? Kapampangan man siya. Hindi sa manyaman kayo kay lamig. Mao din. Manyaman kini, sabi niya sa'yo, lami, dire. Oh. Nawa. May pag diri taga niya kay lami, dire. Oh, sa English ba delicious here? Oo, na siya rin. Holy siya. Oh. Unsa may What's yung specialty niyo dire, ma'am? Kaya siya, namin bata, namin butterfly chicken, Crispy nga bata? pata. Pata de pata. bata? Kaya kami siya wala mag-asala. Ay, look. Kailan ko na. Unsa man na? What's yung ingana na, ma'am? Humba ko iti. Humba widi. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Oh. Ma'am, chicken na siya, ma'am. Di, humba widi gani. Baboy niya na eh. Lamay na. Labi na kaya ang baboy na islog. Oh, lamay ito siya. Dili din na sa babae nga baboy. Lalaki din na. Pero nasa may mga barkada meal din, ma'am. Kanang pang grupo-grupo. Natay ko nga, kami Asa? ko lang natay. Asa ni ma'am? Bilaw set, Kini bilaosit. Oh, kanin bilaosit. Lami dyan na siya pa. ano Ano? ang tanan? Lami dyan na. Ano? Kabaw ka nga nung lami na. Oo. Tanong ang presyo. 6.9 na sa. Lami na. 6.99. Ganun yan ma'am. Kanaan mo ma'am, usamang. Oh. Kunya, o katong bisilir nyo. Oh, katong biseller. Ya, ang pagbayad kami ma'am, Gcash. Pwede ra, asa niyo para scan diri, ma'am? Access kami. Kabalo ko sa ko number no? Wala man may cellphone, ma'am. Pwede mga iyo sa may cellphone o nyarang number. Tagala ka mo kay mayaman. Nendo din. Makasilpon pa tama, ikaon pa tama. Gimam, sige. Ma'am, asa yung cellphone ma'am? Asa mo cellphone, ma'am? Asa mo cellphone, ma'am? What's yung number ni mo, ma'am? What's yung number ni mo? Mauna, ikaw na. 09 177 77 26 7777. Ah, Hindi lang daw ako makatrabaho. receive na ako, mama. Text na ako, mama. Kung na-receive na din mo. Luto na ma'am? O, sige, sige. Nindot di kayo na. Mau ni siya. Wow. Mau ni. Busog na sa buyuyo yan eh. Labay. Tana, tana. Dali na, dali na. Uy, isa ang kwan. Pasok na ta. Boss, asang diskuhan o inanan diri, boss? Pero ino, Agya, kani! inan man na nili ay. Sabi na kong pakunahan ni makidat ko na injeksyon, no? Abi na injeksyon Ay, dahil? na injection. Boss, imnanan bitaw ni. Padol diri boss kay ngit-ngit kay nang ba. Kung sa may bisilir niya diri boss kanang makahubog. Kami naglasan pero ang bestseller ni kanisa. Kani! Oh, tequila sunrise. Awang order na. Asa may adlaw ni? Grabe po. Oh, mura siya di sunrise yun eh. Mo gid eh. Sunrise ba ka nang sakay ka ba daw? Toledo, ano naman ay sunrise? Competition series ba? Ano siya, sunrise? Pwede ko anan sir, mao ni bisilir niyo. Oh, kasi sa glass, kami yung mixture din na sa tower. Asa? Tower sa unsa na siya, boss? Unsa na nga SIM card? Unsa may nga tawid? Kani siya din tower ni siya sa group. Tower sa Joklo. Oo. Nya. Ang tower sa dito kini siya para sa daghan niya tao ko. Jam. Ang grupo. Barkada. Grupo. Ngano man? Kay gusto kini siya kung puno. Okay, muda ko kung signan. Oh, nito din na. Sakto kay Nasi Puyuyoy, nasi si Ilford. Ilford, sila Aris. Aris. Si Bungo.
sakto kasi kung muto ka to. Panalitan sir, kung amo ordero dire. Inay ra wifi. Hindi na wifi. Kung ali dire, Busog ra gamay. gamay dire. Busog na gamay sir. Pero kung abot sa tumoy na kay gamay. Full lagi siya sir. Ang pool na gamay. Pool na gamay. Abi na kung mahimutan na gamay ba? Kini na lang. Kana na lang kay murag ibakuna ba? Kini lang sir. Oh, pero kani siya mahinis man siya nga is. Kini sir, mahilig mo ni ay sir. Oh, dato na nato. Dato na. O sa kinani sila. Sige sir. Tawag na to sila si Buyoyoy, Elford. O sige nga lang ninyo inanan mo. Chilita sir. Oh, chill and touch. Oh, want to be. Want to be group tower. Chill and touch mobile. Kung kapatim ba? Kini sila. Oh. O sa kinani sir niya. Sigurado kay kusog ang wifi ya. Oh. Okay, wifi. O sige, yung sa kulan na boss. Paisir o sa ino ba? Hindi pa mo sir. Ah, kana Local sir ba? Super local sir. Kana mo kana kana ti bakuna. Arin lang ta. Ngari na lang ta. Chill and touch. Oh, ngari diri sa Southscape. Naari rin sa Southscape. Na- Sir, o sa kainani, tower. Oh, Sir, kami bahala ninyo sir. kami si Balaw. Si Balay nindot ni. Wala sa tay bahiran. Kamoy bala. Kami bala. Nindot ni. Si Buyoyoy ni magkatawa. Wa libre Ato na. doon nila. Ato. O mangita tag lamisa. Sir, kita mi labis ha. Ah. O sige sige sige. O sa katawer sira. Nindot ni. Excuse me, ma'am. Ano na akong order na kuwan? Kaning butterfly chicken o patong meal? Nana. Yes. Kadyo siya naman kay tawagan sila po. Na, Asa mo siya? Take out din mo. Bari ka makaon. take out lang ma'am. Hello. Oh. Asa mo? Sa? Southscape? Sige, sige. Kaya nakoy dang sundan. Oh, pagkuhat lang mo din na. Okay, sige, sige, sige. Take out din mo. Take out lang, ma'am. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Lamay dyan yung towers ko, anak. Chill and touch. nga ni. Chill and touch ka. Asa tong ba ni waiter? Unsay nga na ni? Sini. Sini mo. Namo na si Bayri. Bayri. Sa bayre. Atong kuhan ni kuhan ba? Namo na diri day. Re. Ri, bari. Katong kuhan ni kuhan ba? Hubog na dyan ka day. Bayre. Oh. Oh. Kini ni si bayre. Oh, katong imo na kaila ba? Maring Nancy ba? Imang Nancy ba? Oh. Bay, Oh, bay. na siya. Imo daw. Mangutana ko ni Bay, imo sa tagay ba yun? Imo na bay. Di na kuminom. Ay, inom sabay. Dili, inom dyan di siya, bay. Kini sabay kay nana sa Oh, script. nana sa script. Nana sa script pa inom. Inom bay. Inom sabay. Cheers. Oh. Cheers. Inom na inom na bay. Ikaw sana ko na sa kayarok. Ah, sa Osa, mangutanam ko ni mo. Ikuan yun. Gijut. Nama sa script. Gijut. Anak. Cheers. Cut. Tikto. Wala. Bayre. Tikto. Bayre, gano'n ba tayo nakita? Oh. Cheers. Cheers. Ikaw, son. Lagi. Dungan ta. Ah. 1, 2, 3, go. Okay. Imna, yun. Lami ka rin isa? Asa man? Asa man ni? Take. Asa? Tik. Kana. Bay. Last take na last take. Cheers, ba? Cheers. Imo asan but niya sa na imo ha? But nga na to. Butngan. Oh. Mara nang nasa script. Mau na sa script. Kaya ganihan mo dyan. Ihot na, bay. Maura man sa nasa script. Untong, bay. Untong nila siya. Untong. Wa man sa script. Di na, hot na. Vaksin. Vaksin na siya. Ana. Mo ni ang imong gingon pa. Oh. Kato ang gingon nimo ba? Kung sana ni mo si Nancy. Nancy. Ako nang kwan,
kanang auntie. Ikaw, manghod na sa akong papa. Ah, Oo, mango na siya papa. mo ba? O happy sila mag-igsoon. Mo ba? Oo. Igsoon na sa imong papa ta. Ha? Manghod lagi na, namit ako. Wala niya, Elsa. Ah, Naglabas sa akong tiyan. ah. Dagang magikaunggot. Oh, asa mang ORCR dre. Wa mong kuy sakyanan. Ha? Wa ko sakyanan eh. Ngita ang gagawar siya. ORCR ba? Katong pwede ta ka Jubilee gani? Jubilee ba? Aw, CR di ay. Ay, sabang ini na ngaon. Katong pwede ta ka Jubilee ba? Baan ba sa ORCR? Aw, CR. Ay, sapa lagi. Hubog naman siguro siya. ORCR. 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 Excuse me, ha? ORCR sa Ah, Sige. yan ba yan? Bay, anong naman ka dili, bay? Ha? Di suru-suroy kay kaon-kaon. Ah, Ano sa ba? karon ba mong kita ni mo, bay? Ay, ingaw gani ko nimo. Asa di mong auntie, bay? Naara dira. Sa mo. Man na ka, di ba? Madali ara man. Dari. Man. Ayok sa pa. Ay, sabang ini na ngaon. Mga to pala bata sa Southscape. Oh, Southskip. si Soutskip, bay. Sa Southscape? Soutskip na bitaw niya ni. Southskip na bitaw ni. Ganihar ka diri niyo. Asa di mo nangagi? Hubog naman siguro ka, siguro. Asa di mo nangagi sa exit? Southscape na ni? Southskip na ni. Soutskip na ni, bay. Sa taong bay. Nangangon ng taktakoyaki. Nangangon tatong impyangs. Nangangon tatong tuslubuha. Nangangon tatong prutas si Mike. Nisuta sa katong convenience store Oh, na ang tao kuan. Oh, Wala, siya skip na lagi ni Tibuok lagi. Diri min haan. Asa? Kita bitaw to bitaw. Oh. Hubog na siya niya, hubog. Magsod na mo, na may babae lalaki. Ah. Nabi ko, bay, asam ni ORCR. Oh. Naanam daw sa pagtarong ha. Unsay pagtuon mo sa akong na, plate number. Naanam to mo sa May dini, waka pa nga yung lisensya. Wajud! Di ba? Nagduta pang tipantay, nangawa. Basi mawa ko nung nilang rape ko no. Nagduta pang tipantay, ganiya. Southscape na din. Southskip na ni. Magunsa di mo din Southskip na eh. Magkun sa kalita diri. Magunsa ka rin, midiri gani. Magpa-audition ta diri, oy. Audition mo din eh. Oh, nangita mi ni Sir Julius. Oh. Tagiya ning Southscape. Iksoon man na sila. Oh. Ni Ma'am Giselle. Oh. Di na sila kapited. Ha? Dili na sila Wala, kapited. wala. Pinakatay ng lyrics. Tagay sabi. Pinakatay ng lyrics. Tagay sabi. Shot. Nagbara ang lyrics. Ana, wasa taon sa tempo ko tana? Dili na sila kapatid. Ana. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Lamiya to chicken butterfly eh. Oh, kato sa usa katong kumbang na itlog ba? Oh, manyama kini ah, manyama. Manyana kini sa tindahan. Sa to mga Bisaya na, lami kini. Amo na siya di ay. Manyana kini, lapis kini. Oh, amo na siya kadunay kini. Basta kini. Liga big boss. Big boss pa mo nilakaw nang dayon kada man to kita may sabot gud. Uy. Oy. Oy, ano na mo dire? Kuan! Yo, what's up, man? Sapa sa diay. Ang ako mong papagkuan mo. Ang anino ninyo ako nakita ko iyay ni dako ka anino ay murag laagi diri sila si. Oy, mo na mi kaon. Diri na si Big Boss. Kapag naghihipos na, relax na mi. Asa mo mga pagkaon diri day? Panahurot na. Here we go. Here we go. Kamu wa mo magsulti man namin mo pangaon. Kami gigutong ni Rowa may pagkaon. Pero pasensya, si Big Boss nilakaw na gitagaan mi og chicken butterfly. Hanggang si Kaayumi, puri na mo kaon. Kami wa may kaon. Pagtikas mani, inyo haman ready. Nya karon naning kamot ni nga mo ari liri og ni dool ninyo kay nagtumi og namoy sobra. Sige lang. Kamu inyong buhato, tamalit mo inyo. Kaya may kwarta. Here we go. Time sa purang tikas
ni inyo ha. Kami pabalito wala mi kwarta. Kasi isulti ni mo si Brady. Okay. Wala mo'y sabi kay inyong amo. Wala diha. Among big boss, bago pa nilakaw, nabusog namin. Okay, pero ako ang pinay plano. Buat ko sa tindahan. Magsulusit og sud ay Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin king taon og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing saligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y jamon, way laing saligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.